Mga igala, may punta ganiyong tanan. Aniya kami karong pagsangyaw sa mayang balita. May tungod sa paghari sa Diyos, Jesus Christ. Kaya so, si Jesus Christ, mo kani atong Ginoo, ang Diyos nga nanaog gikan sa langit ug niani sa kalibutan. Magigala ang atong Diyos, Diyos siya nga Espiritu. Dili siya tao ug niani sa kalibutan karong pagluwas sa kalibutan. Ipadala siya dinhi sa kalibutan aron kay ang tibok ng kalibutan na ilalo man sa gahom sa sala. Naulipon kita sa sala. Usa, niani si Kristo aron pagluwas ka nato gikan sa mga sala. Ngayon, si Jesus Christ of Nazareth, Diyos siya nga Espiritu, niyanit kalibutan, ug nagpakatao siya din sa kalibutan, kagi sa iyang tawhanong inad, nga ginganlag Maria. Si Maria, sa kabatanong babae, nga pukli o kasing-kasing. Nagbatog siya pagtahod o kahatlok sa Diyos, ug nagtuman siyang mga kasuguan. Ug siya sa kabatanong babae, nga ulay. Buot pasabot nga ang ulay, wala pa siya makasinati o pakigilawas sa usa ka lalaki. Ato pa sa ang English sa ulay, virgin. So, wala pa siya sukad makasinati pakigilawas sa usa ka lalaki. Usa ipili siya sa Dios o pinahagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Maria nagsabak kang Jesus o giyang ipanganak. Mo gana karot kasi Jesus Christ na tao din sa kalibutan, nagbatod sa tawhanong lawas, tawhanong kiniya sama kanato. Apan ang tibok nga pagka-Diyos ang akang Jesus sa iyang pagkatawhanon. Jesus Christ biyanis kalibutan arong pagluwas kanato. Iyang giwali ang kaluwasan alang sa tanan, pinahagi sa paghinumsol o pagpasaylo sa mga sala. Kaya so, patalinghugin niyo kanin bisay sa Diyos. Okay, sultihan ko ba mo mga isod, aniya na kita sa mga katapusang mga adlaw. Nagpuyo na kita sa mga katapusang mga adlaw. Ug hapit na bubalik ang atong Ginoo. Ang iyang ikaduhang pagbalik kinis kalibutan, mao ang paghupog sa tibok kalibutan. Usa, so, bitras, nga may panahon pa kamo, balik kamo ngadto sa Diyos. Itugyan ang iyong kagulingong kanya sa pita ngalan ni Jesus Christ. Siya ang makaluwas kanato gikan sa ato mga sala. So, ang Ginoo nagsulti, sumala sa iyang pulong sa buhat 17:30-31, ang pulong nagingon, wala na isipa sa Diyos ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Apan karon, isugo niya ang tanang tao sa paghinumsol, kay nagtagal sa adlaw nga ang tibok kalibutan iyang hukman. Pinasumbay sa hustisya, pinahagi sa tao nga iyang gipili. Di matuod niya kini ngadto sa tanang katawhan, pinahagi sa pagbanhaw kaniya. Ang pamangkana mo so, kinsa magaling gipili sa Diyos o iyang ibanhaw. O si Jesus Christ. So, si Jesus Christ, diyatagan katungod sa Diyos nga magkukog sa tibok kalibutan. So, minsan tato nga wala pa mabot sa atong Ginoo, balik ka mo kanya o paghinusol ka mo o diya na pagpakasala o tumana ang isugo sa Diyos kay tumala sa basahon sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 15
16, ang pulong nangingon, panglakaw kamo ngadto sa tibok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Mga iksod, duha ra ka lugar ang ato pagagtuan ini. No, duha lang ka lugar, langit ug impierno. Kaning langit ug impierno tinuod kani. Usa. Paningkamot kamo Ginoo. Mga iksod, paningkamot kamo nga makasulod sa langit. Kay kung maghiskot kita, makitungod sa atong kalag, kung asa padulog, inig abot sa adlaw sa atong kamatayon. Ang matag usa ka nato nangandoy nga makasulod sa langit. Apan ang pulong sa Dios nagingon, daghan ang malaglag sa impierno. Daghan ang malaglag sa impierno. Ano ay basahon sa Mateo 7, Kapitulo 7, versikulo 13-14. Ang pulong nagingon, sa inyong pagkita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug sayon ang dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Mga iksod, daghan ang malaglag nga nagsubay na ning kalana. No, ang lapad nga ganghaan ug sayon ang dalan paingon sa kalaglagan. Ug mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Daghan ang malaglag mga iksod. Apan ang masigpit nga ganghaan ug malisud ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug yutay ra ang nakakaplag nini. Iksod, gamay ra gyud ang maluwas. Apan kamo mga iksod, naapay panahon, naapa mo'y paglaog nga matabangan ninyo inyong kaugalingon, nga ang inyong kalag dili malaglag sa impierno. Balik kamo ngadto sa Dios ug itugyan inyong kaugalingon kaniya. Pagpaubos kamo o paghinulsol, diya na sa pagpakasala. Isurrender niyong tanan yung mga sala ngadto kang Jesus Christ. Sa pita iyang ngalan, Jesus Christ of Nazareth. Siya lamang ang makaluwas kanato ug wala na ilaing pa. Ito, naiingon ang pulong sa Diyos. Kinsa man ang makasulod sa langit. Dumalat sa taon sa unang Korinto, Kapitulo 9, Kapitulo 6, versikulo 9, ang pulong nagingon, nasayod ka mo nga sa walay duwa, nasayod ka mo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingarian sa Diyos. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makigilawason o simbag mga Diyos-Diyos, mga mananapaw o kigilawas sa iyang isig kalalaki o isig kababae o mga kawatan o mga hapog o mga palahugo o mga tigbutang-butang o mga malapason sa balaod sa Diyos, dito makasulod sa gingharian sa Diyos. Tumala sa Biblia, ang mga dili matarong o dautan, dili makasulod sa gingharian sa Diyos. Sa lagtod nga pagkasulting, ang mga matarong lang ang makasulod sa langit. Pero kinsa man ang matarong, sumula sa basahon sa Roma 3:10, ang pulong na ingon, ang kasulatan na ingon, wala gayong tao nga matarong. Wala'y tao nga matarong. May mo nga kita inod nga mayong tao at tubangan sa katawan. Apat, at tubangan sa Diyos, wala'y matarong, wala bisan unsa. Tingali,
aduna kay mayong binuhatan sama sa pagsimba, pagpabautismo, pagtuman sa kasuguan sa Diyos, pagtabang sa mga kabos, o paglikay sa buhat nga nautan, o pagbasa sa Biblia. Apan ikaw, gilag yapon sa Diyos nga dili matarong, kay sumala sa pulong sa Diyos, wala gayong tao nga matarong, wala bisan usa. Kung atong saptong pagayo mga igsoon, walay usa ka nato nga makasulod o agayan nga makasulod sa langit. Tungod kay ang pulong sa Diyos nagingon man, ang dili matarong, dili makasulod sa gingarian sa Diyos. Apan, adunay mayong balita alang kanimo igsoon, ikaw mahimo nang makasulod sa langit. Hinuktuki kini mga pipila ka mga kamaturan aron ka makasabot. Ngano nga ikaw mahimo nang makasulod sa maong dapit. Ang Diyos nahigugma kanimo. Igsoon, ang Diyos nahigugma kanimo. Sumala sa pasawod sa Juan 3:16, ang pulong nga ingon, ang pulong nag-ingon, kay gihigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan, tungod nini gihatag niya yung bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag, kundili makabatoy noon sa kinabuhing dayon. Igsoon, ikaw gihigugma pag-ayo sa Diyos. Tungod sa maong gugma, ang Diyos nangitaw paagi nga ang imong kalag makasulod sa langit ug dili malaglag sa impierno. Ang giimo nga paagi sa Dios mao nga iyang gihatag si Kristo dinhi sa kalibutan. Iyang gihatag Jesus Christ dinhi sa kalibutan aron pinaagi kaniya kita mahimong matarong at tubangan sa Dios. Ang katuyuan ni Jesus pag-ani sa kalibutan mao ang pagluwas. Sumala sa basahon sa Lucas 19:10, ang pulong nagingon, kay miyani ang anak sa tao aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Igsoon, ang tuyo nito pag-ani sa kalibutan mao ang pagluwas kanato gikan sa atong mga sala. Pinagi sa paghalad niya siyang kinabuhi dito sa krus sa Golgota. Nagpakamatay siya alang sa atong mga sala. Nagsoon, hilang siya si Jesus dito sa krus aron paglukat o pagtubos sa atong mga sala. No. Sumala sa basahon sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 24, ang pulong nagingon, dito sa krus, didala ni Kristo sa iyang lawas ang tanantag mga sala, aron dili na kita magpakasala pa, kundili magkinabuhi kita nga matarong. Unang Juan Kapitulo 1, versikulo 7, ang pulong nagingon, apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Diyos anaa sa kahayag, magkayusa kita ug ang dugo ni Kristo maghugas sa tanan natong kasalanan. Mga igsoon, sumala sa Biblia, si Jesus Christ namatay dito sa krus tungod sa atong mga sala ug nagpaaga sa iyang dugo. Kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang dugo lamang ni Jesus mo'y makahinlo kanato. Magsoon, mo kini ang gitay sa mayang balita nga si Jesus Christ na naog gikan sa langit ug biyani sa kalibutan aron pagluwas kanato mga katawhan nga nagpuyo dinhi sa kalibutan. Kay ang tanang tao dinhi sa kalibutan na ilalo man sa gahom sa sala ug ang atong kahimtang atubangan sa Dios
usa ka makasasala. Ug ang Dios balaan siya nga Dios. Dili siya gustong sala. Walay tao nga makasulod sa gingarian sa Dios. Kung ang imong kasing-kasing puno sa mga sala. Oh, mo ka na ang kamuturan mga igsoon. Isa, balik ka mo nga to sa Diyos. Tapita ang ngalan ni Jesus Christ. Kaya siya lamang ang makatabang kanyo nga ang inyong kalag makasulod sa langit. Pag hinusol ka mo, upiya na pagpakasala. O tiguban nga, pag hinusol ka mo, o pagpahunyag, kaya sumala sa basahon sa Marcos, Kapitulo 16, versikulo 15, 16, ang pulo na yun nga, panglakaw ka mo ngadto sa tibok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Ang mutuo ug ang magpabunyag maluwat, apan ang dili mutuo silutan. So, mura kini ang atong mo kani ang mensahe sa Diyos na isang tanan nga maluwat inaagi sa iyang pulong. Inaot ta nga inyong kani pamalandungan ug daghang salamat Ginoo mga igsoon ug inuman nga inaot ta nga ang grasya sa Diyos maguban kaninyo. Igsoon, salamat kayo sa inyong panahon o hinaot unta nga inyong gidawat ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, kung gusto ka mo dawat sa Ginoo karon, hanggiron ko ang imong kasing-kasing imong abrihan o imong dawaton karon ang Ginoo. Soon, among i-promise sa imuha nga walay mawala sa imuha kundi tagaan pa ang Ginoo o grasya. Karong adlaw mo imong kaluwasan. Ingna lang Ginoo Jesus Christ. Yabrihan ako akong kasing-kasing o ako kang ipasulod sa akong kasing-kasing. Nituo ko nimo Ginoo sa imong pulong karon nga ikaw ang anak sa Dios. Namatay tungod sa akong mga sala. Sa ikatulo ka adlaw, Lord, ikaw ang buhi nga Dios, nabuhi ka Ginoo. Busa Lord, itawat na ka sa tibok ng kasing-kasing kinabuhi Lord. Karong adlaw, luwas ako Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Amen. Maayong buntag sa inyong tanan. Agura, napasalamat ni sa Ginoo sa inyong pagdawat sa pulong sa Ginoo. Kami di ay ang End Time Evangelist. Aduna pud mi ministry na nabutang karon sa YouTube o diha sa YouTube, diha na lang namo ibutang tungod kay i-record na mo ang mga preaching para po ma-bless po ang mga na mong ministry ng igsoon sa YouTube na mong gipanghatag nga papel. Walay kapalitan na igsoon, walay kwarta, libre lang ang pulong sa Ginoo. Visit lang mo ana kay diha mo makatubo sa pulong sa Ginoo. O ginaot punta nga kita-kita punta pohon sunod sa paduna pod o unsang adlaw o gamong church pod na ang sa Abusan dito sa Zone 1 sa Bulawan, Quezon City o ginganlan og Church Ruwak. O dito sa church na mo, welcome kayo ka. O hinaot punta nga anang adlaw karong adlaw maluwas ka igsoon. Salamat kayo, daghang salamat. Glory to God. Amen.